Paitanin ka na buya, Papsi. Wag yun ay panudan na niya ba? Sa manin yung bahaw yaw, wala ilan kanon dito ya. Baho gini, asin ba yun? Kaunta niya. Nang gito ay pangnudan na ni. Masigkuhan, mga tinapa, wala. Wala yun lagi, asin na yun ta. Mukha na eh. Yawa, may tubig dito ya. Parat kayo ya eh. Tubig? Na, may tubig din yan, pero gripo. Parat! Kayo gapon. May pasage, Paps, no? Kaya napay kwarta, naiswildo, magkakaon sa siyang ganahan, no? Baka na, niskwila magtarong kita kay Tambay. niskwila ta sa una, cutting man ta. O, gani po. Taka-graduate. Mo, Asan gini. na itong sudan? Ay, tapo na ni nani ay. Pangyon, siguro na to si Sarge. Ay, asa Sarge ka no? Asa mo gini, utak kabalo. Pang sudan lang ba? Malukoy man to sa tuwa. Gani, gamalang gamay yung sudan Oo, lang. makatinapa lang ta. Alam, may nakay na. Daog na itong paniod tuwa na. Utik ka may nakaridi na po Sarge yaw. Reader. Mas dahil naman pong motor ni Sarge. Uy, grabe yung Sarge. Ay, Kutahan yung kay Sarge, no? mapalit yung gusto ba? Sarge! Paps! Sarge! Ay! Gani, naabot ka, Sarge. Sarge, bagoy yung motor mo, Sarge. Ano yung Sarge? Gikas na ko, bagulang, gapon. Taas na po. Kutahan yung kay Sarge, bay. Ay, na may tarong trabaho. Kung duty lang ko ron, nagdaglag na pug ko. Ay, kami lang, lag kita. Wagig taan mo sudan, Sarge. Asan po kagi ka kwarta na, Sarge? Ay, kaya mo games? O game? Para makwarta mo ba? Dako ang kwarta dire. Games sa naman. Gano'n mo. Sudan na game, Sarge. Muna sa games ba eh. Kaya mo link, ano eh? Oh. I-click ang link, i-download. Oh. Account number, password, confirm password, click din send. Butang din OTP. Kung wala may mga puhunan, ay 5 piso coin. Libre na, libre. na. Teka kasi kasing dulat, di ako kita. Color game, dali ang dulaon. Color game. Kung i-click din plus kung gusto mo cash in. Ibutan nyo dyan yung Gcash number, ibutan din OTP. Pero gusto mo withdraw, magdaogan na mo. Oo, na mi. I-click lang withdrawal. Oh. Ibutan dyan, kung pila yung withdraw. Kung ibutan yung Gcash number, niya bay. Ano lang? Aray, ay, ano? Dali na kayo. Wala. Sumna. Asin nga ni Sarge. Asin nga ni. Wala sudan. Buto mo yung Sarge. Sakit na kayo. Walay tubig. Di mo maluis yung kagalingon. Parabaho mo, oy. Parabaho mo. Bagay, manawat no, kay elementary rami. Huwag may gagraduate, no? Daga magparaan. Bisa ko agraduate. Makakaon man. Ako ba lagi? Hindi naman putahan ko. Bipod mo, oy. Tinodo ko na daw. Oh, kau na. Kung experience ano ba? Kaya kasara, makdo mo rin nakaon good. O, sige na, para makabalo ka kung saan. Kapait. Oo. Ne? No. Ano man, Sarge? Libre yun na mo, eh. Asa man dapat yung pagkaon ng Ristago, mga kanang maka-order-order ta. Ay, ako ito, Paps. Sa kuan ba katong to? Di sa unan ba? Ang Crazy. Ang crazy, Sarge. Ang crazy. Pero di Restagom. Oh, bagong bago open. na. Di Restagom. Bagong open? Oh, dami na lang mga pagkaon diya, Sarge. Pakita din pa plebe. Asa may number na Nasa Facebook, nasa Facebook. Isa na yun, dali. Oh, dara ang number na, Sarge. Kana mo ni tawagi. Update kayo, deliver tayo na. Hello, Brad. Good afternoon. Ang greasy na ini, sir. Kamu tong hungry sir. Oo, sir. Hungry ba to, hoy? Crazy. Order kog lechon kawali, sir, tapos barbecue pizza o katong choco milk shake. 5 p.m. pa biya mo open, sir. To 2 a.m., sir. 5 p.m. pa niyang open to 2 a.m. Dili mo kaon mi, oy. Mukaon. Di ko ang kauban ba pag schedule mo sa inyong kuan ni store niyo diha. Udto mo kaon. O pagluto na, pagdali. Ay na naman, Pakso. Ay mo ni. Ano ni? Ay, salamat. Gutom na kay Sarge ba? Nanam nilang rider day, kusuga padagan eh. Ako na to, Paploy. Dali, padali, Sarge. Dali mo, Gutom na kayo ba? Masugaton sa. Dali, Ano yung hanggays eh? Oh, Sarge. Ano ito, Sarge? Ano ito? Tingnan yung pagkaon din, yung mga chicken. Sumikin. Ay, rider ka din sa hanggays eh? Rider ko, sir. Dugay na po ko na trabaho dito, sir. Ma? Part-time na po ka dire. Yes, Sarge. Nagkaw na ka? Wala pa lagi, Sarge. Wala pa? Pwede man maghati ng tani. Ay, nagsaba sa mong ubos, Sarge. Ako na yata sa imo, bisag gutom na kay ko pero tunga na lang ta. Sige, Sarge. Ato-ato rin, Sarge. Kasi kag ilong no. Nasi ka kanang kanang kag mata ba. Ikot. Ali salot ta. Sarge. Wow. Ni ani mo. Gambe ka nga rider no. Uy, salamat sa imong time ha. Salamat po kay Sarge, ha? Sugi ko, Sarge ba? Oh, pero ganaan mo sa imong performance kanang kuan na lang
Kuha na, imo na ng shake. Thank you. Nanubra man ni Sarge. Oh, para basta magbiyahe ka, nakaibaon, ha? Okay, sige, sige. Imo na lang panilis yung kawali, oh. Imo na. Amin na sa lupin. Wala nila ko sila pin Sarge. Kaya bahala na, ha? Sige, Sarge. Salamat kayo, ha? Namat ko Sarge, ha? Pwede mga yung gamay nga nakaw nga beso, ma. Pwede, Sarge. Sumanto na ko. Bye-bye, Sarge. Thank you. Bye. Nga niyo, eh? Gamay na lang si Sarge. Sus, may gani yan, no? Kasi Sarge, may malasakit Oh, gani, maluoy suwa ba? Maluoy gani. Butaan ng Sarge, eh. Mao gani, dako, kay kong pasalamat. Uy, namigo na ko na si Sarge, eh. Play. Sarge! Ay, salamat, Sarge! Salamat. Uy, nga salamat, Sarge. Anak ko sa inyo, ha? Nga dito mong pasagdaan. Sinangga ni Sarge, bay. Salamat yan, Sarge, ha? Oh, ikaw mo di, oy. Salamat kay Sarge. Uy, Sa man ni Sarge, mga bukog man, eh. sa mo ning bukog mo na, Sarge. Unsa man na, Sarge, Wala, ay. karusan. Na kayo. Ay, wala. Ay, scam pa. Usong na si internet ron. Ayaw. Ay, Sarge. Buwang naman po, sa man ni Sarge. Scam gito.